May madlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Igo TV News. Ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, March 11, 2022. Iko pipi, ubusin yung alagad, andam, mutabang sa lungsod o musibrisyo sa katawan sa lungsod sa Matalom, Leyte Province. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga-Matalom mao'y susi sa kalambuan sa tunglungsod. Balikon ko sa mga negosyante na ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan nga mo invest o business diri sa amuhang lungsod. Bisag mga kuan guys, mga lagutmon, mga prutas, you know, mga otanon, mga buwad, mga isda. Pwede mo diri mga groceryhan, mga fast foods, mga